higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Ginoo, sa gihapon kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Daghang salamat nga hangtod ni ining mga gutloa. Kini nga programa nagapadayon sa pagsabot sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Tuguti nga magapanalangin ka ni ining nga programa. Panalangin ni kining estasyon ug ang tanan nga mga nagapaminaw karon. Hinaot pa o Dios nga sa dili pa musira ang kaluwasan daghan sa mga kalag nga makakaplag sa kahayag sa kamatuoran. Ikaw magatandog sa huna-huna o kasing-kasing sa mga nagapaminaw. Hinaot pa nga imo sila Ginoo nga malamdagan, mahangpan nila ang imong pulong, diin sila imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan, ato usa ni nga ibanan og pipila ka mga text messages sa dili pata mo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa. Okay, maayong hapon kuya. Niya andam na pud ang amo nga radyo ug unya makapariman gid mi sa amo nga mga silingan sa oras sa pagsugod sa inyong programa kay duna masad mi mga silingan nga naminaw sa inyong program. Salamat sa pagbasa kuya, si Merly de Aine. Okay, daghang kay salamat Sister Merly. No, maayong gabi na lang sa inyong tanan din ha, no? Okay, ni apatay basahon sir sa gihapon among pasalamatan kini nga programa og unya salamat sa among pastor sa iyahang pakigdait nga gipakita dinhi sa inyong program. Wala gid in town siya problema. Ingon niya mas maayo hinuon nga maminaw kuno mi aron nga ang wa niya ikahatag sa amo na mapun-an ninyo kay magsige magpaminaw sa inyong program. Napakabait sa among pastor sir. Hope nga ang Ginoo magkabig sa mga wa pa mahimong Kristiyano. Salamat sa pagbasa sir. Kana mo na nindot na say uban sa dinoong mga leader, mga pastor, mga masuko kung ang ilang membro mamina og mga religious program. Pero inyong pastor lahi kay ang wa niya mahatag, nagtuo siya nga iyang mahatag dinhi sa atong programa nga inyong ginapamatian. Last text nga akong basahon sir, mga pangutana man so dili na lang usa tanan no kay naa man tay pangutana nga tubagon karon. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas maayo usa siguro Brother Libby nga unahon nimo pag-ili diha ang atong monitor aron atong may baluan og diin gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers nato karon. Kutob sa naminaw o naglantaw sa ato nga program karon. Sa gihapon ni Gala, kinasing-kasing mo namo nga gina-invite, no? Gina-welcome din sa ato nga tulumanon. Pwede namong makapadala og mga mensahe, mga
greetings ba, mga panimbayang ito sa mga friend, or uban pa diha, mga pangutana ba ka hinoon. So ato nang gina-welcome sa ato nga tulumanon dinhi sa Jesus is our hope. Okay, palihog lang no sa ato mga follower, unya mga viewers, ato lang i-share mga higala ang ato nga program para nga daghan nga makapamati sa pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang niya sa screen karon. Ato ning tanawon. Okay, ato ning basahon. Niya dinhi si Jimmarie Kalapuan. Ya, salamat Sister Jimmarie sa iyong makananayon nga pagampo o pag-love nini nga tulumanon no dinhi sa radio. Thank you kaayo. Sa kuani gikan ni sa Saudi Arabia. Niya po si Sir Jemmy Monte Alto sa Matag Ubliti. Happy Sabbath sa tanan. Naghinaot ko ang Dios magpanalangin kanatong tanan. So good evening dia Sir Jimmy, unya happy Sabbath. Niya po si Sister Gina Lynn Lumuntad. Salamat Sir Gina Lynn sa paglab ug pagpray sa atong program. Niya ang mensahe happy Sabbath sa tanan. Brothers and sisters, God bless you all. Okay, niya po Brother Janry. Good evening mga brother. Shout out ko ni Bro Ruel Aldaya nga among kauban sa trabaho kay nalimtan ako nagool kay wala maapil pag shout out. Si Janry Disor ni from Ormoc City is the church. Salamat kaayo ninyo bro. Salamat kay Brother Janry no sa pagpakig-uban dinhi sa ato nga programa. Niapod si Brother Jake Sumalinog sa Dumaguete. Good evening mga brad. Happy Sabbath. So happy Sabbath Brother Jakes. Ang kiniapos Brother Ronilo Itang malipayong adlaw nga ipagpahulay sa mga kaigsunang tigpaminaw og sa mga nagview niini nga programa Jesus is our hope. Maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless og maayong gabi. So God Okay, bless keep also safe Brother there, Nelo. Brother Ronilo, sa Saudi Arabia, no? Ang Ginoo magpanalangin ni mo diha. Unya, di ay sadron dito sa Metro, Tugigaraw, no? Namina ron dito si Brother Jason Dignos. So, Brother Jason, maayong gabi ini mo diha. Hope nga okay ra ka sa imuha diha ang pagbuhat. Okay ni Asad si Miriam Husay Anunciado. Good evening and happy Sabbath sa tanan. So good evening Sister Miriam Anunciado. Okay, ato ning tanaw ning uban ni Apo ni pagid siya okay ni Apo si Brother Rupino Moreno. Salamat Brother Rupino sa paglab kanunay o pagpray nini nga program. O ni ato pong nakita dinhi si Brother Basilio Notarion Jr. Good evening and happy Sabbath, Brad John o Brother Libby. So good evening Brother Junior Tiro Notarion. Okay niya po si Dong Bob Rituya sa Manga Tuburan. Happy Sabbath and good evening Dong Libby o Dong John watching from Manga Tuburan, Cebu. Salamat kay Dong Bob sa imong kanunay pagpakig-uban o regards lang sa mga kaigsunan to diha o labos nan sa iyong family pod. Okay, mo padayon tahigala ato ning lilion una ang pikas nga screen. Ato ning tagdon kining mga higala nato nga nag-like ani ang uban nag-love nini nga program. Ato nakita dinhi si Brother Eric Sinoy, Jimmarie Kalapuan, Aniceto Priscelias, Niapos Maylin Codira Batak, Miriam Husay Anunciado, Jake Sumalinog, Roland Neri Ginon, Niapos Merifel Vargas, Canales Jello, Larry M. Orsal, Gina Jason Caburnay, Tomaylo Linad White, Kian May, The Real Derdir, Anyanyasan si Vincent Itorma Vistar,
Imelda Osabel Boratso og si Brother Niljon Bersero. Aritas mga nag-like niya si Franz Jean Mapantaliano, Impantaliano. Niya po si Romel Tumakay, Brother Joel Sino, Warren Hiselnat, si Sir Warren Kugalni, Api Oto. O niya si Basilio Tero Notarion Jr., Ginalyn Lumuntad, si Maydi Langido, Rufino Morino, o Brother Ronilo Itang. Okay, ato na po ning ipuli ang pikas ng screen. Lilion taning mga nahidugang nga nagtanaw karon. Okay, niya si Gina, okay. Niya si Jacob Sumalinog. Happy Sabbath sa tanan. Happy Sabbath, Brother Leo uban siyong family. Niya nag-send po siya og salamat po sa paglove no, pag-pray. Niya po si James Panis. Mayong gabi og happy Sabbath. Greetings from Sipak. Okay, good evening no sa gikan sa ni James sa Sipak sa Central Philippine Adventist College. Salamat sa pag-view. O niya po si Dong Bob Rituya. Big shout out kang Dong Winnie Fredo Sarsaliho. Okay, but Winnie, maing gabi ini mo no diha sa Cavite. Winnie Fredo Sarsaliho. Niya po Gina Jason, salamat po sa pag-send og heart, pag-love sa ato nga program. Niya sad si Roland Neri Ginon. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John. Welcome na po sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Hilabi na diri sa Metro Manila o diha sa Visayas o Mindanao. Happy Sabbath kaninyo. Okay, happy Sabbath also, Brother Roland Neri Ginon. Niya po si okay. Niya po si Constance Castanos. Yang mensahe nilugwa na ang kamatuuran 100% faith. Sa pasabot ani. Okay, niya po si Romil Tumakay. Maayong gabi, Brad John, Brad Libby. Happy Sabbath. Okay, happy Sabbath also, Brother Romil. Salamat sa pagpakiguban dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning lilion makadiyot. Okay, karon taon-taon basahon nato kung naay mga bag-o nato nga makita. Niya di si Ninya Nicole Sumalinog, ni Apod Ginuel Yugo, ni Apod si Rolly Codira. Salamat sa pag-uban ni Apos Canales Cielo. Okay, ato ning tanawon ang pikas nato nga ang atong cellphone mahigala. Ato ning tagdon ang mga kahigalaan nato nga naglantaw pod, no? Ni si Brother Ronilo Itang, LP Jacoro, mga nag-like ni sila, niya nag-love. Niya pod si Sister Nike Sumalinog. Good evening also to Sir Matthew Anderson. Sir, good evening and happy Sabbath. Okay, mo adto na tahigala sa unahan. Akong ihatag ang panahon ni Brother John aron sa pagtagad sa pangutana nga entertainon karong gabihon na. Okay, Brother Levi, ato ning tagaan og higayon sa pagtubag kini nga pangatana no. Hinoon kini nga pangutana ha sa makadaghan naman sa nining na kuan at entertain nato dinhi sa atong programa pero lain naman sad ni ang nangutana unya lain pod ang pormada sa pangutana kaso nga lang isa ra gyud ang tumong ug katuyuan no. So kini ni ang gikan ni kang kuan G-Boy, no, Brother G-Boy.
Salamat sa imuhang pangutana nga naabot diri sa atong programa, no, Brother G-Boy. Sir, maayong udto, no? Ang atong programa gabi pero maayong udto lang kay depende man na sa mag-text god kay anytime, any day, any hour pwede matang matiksan, no? Okay, sir, maayong udto. Katoliko ko, sir, since birth dugay rako namati sa inyo matud pa sa akong auntie di kuno ko magpatintal sa inyo kana kuno ang mga larawan wala namo na ampui dili na giila namo nga Dios unsaon nako si auntie pagpasabot sir kay musupak man siya. Salamat si J-Boy ni. Salamat. Okay, daghang kay salamat Brother G-Boy. Ako ni balikan ha. Sir, maayong udto. Katoliko ko sir, since birth. Dugay ra ko namati sa inyo namati sa inyo. Matud pa sa akong auntie, di kuno ko magpatintal sa inyo kana kuno ang mga larawan wala man na ampui dili na giila namo nga Dios unsaon nako sa si auntie pasabot sir kay musupak man siya. Salamat si G-Boy ni. Salamat. Okay, daghang salamat Brother G-Boy no sa imong pangutana dire. Ang imo ana kinahanglan nagkag-support nga matud mo unsaon nimo pagpasabot si auntie nimo kay musupak man siya. About aning mga butang Brother G-Boy, no? Bisag kinsa pay musulti, bisag kinsa pay mo pasabot kung ang tao musupak, supak yun na. Bisan pag mga manulunda o anghel pa sa langit, bisan pag ang Ginoo makigsultis tao kay sa unang panahon ang Ginoo harap-harapan man gito nga giinsulto pa magani tos Ginoong Hesus mga tao sa una. Pero ang tinuod nga pagkasulti, bisan pag manulunda o anghel pa sa langit ang musulti, kung ang tao dili gyud siya mutuo o musupak gyud siya, supak gyud na. Kung si auntie nimo, Brother G-Boy, naminaw pod sama nimo, no? Kung si auntie nimo naminaw, gawas lagwa gyud maminaw. Pero og naminaw lang pod, imposible nga wa siya kasabot mahitungod aning larawan. Ug kining puntuha nga iyang i-deny nga wa ampui ang larawan ug wa sad ninyo ilha nga Dios, nagpaila ug nagpasabot lang ni si auntie nimo nga daghan sa mga butang nga gituuhan o doktrina o pagtulunan sa simbahan ninyo nga wa niya mahibalui. In short, inosente siya sa inyong doktrina kung mauhuna nga moingon siya nga ang larawan wala ninyo ilhang nga Ginoo or Dios, wala na ampui. O nagpaila ug nagpasabot lang si auntie nimo nga naagyoy pagka-inosente mahitungod sa inyong doktrina, no? Kay ngano man wa man di ay siya kaybaw nga nagampo mo ana. Wa man di siya kaybaw nga ang giila ninyo na nga Dios. Siguro ang tao manghimo lang yung mga panghidipinsa mahitungod ani pero dili magyud na malalis, dili sad malimod kung ang tao nasayod og nagsusi sa kamatuoran. Niya na may kay kining atong programa audio video man live man ta. Niya sa kung kamot ni ay inyong balasahon Brother G-Boy uban sa nang naminaw ron, no? Nga kini siyang kini siyang gitawag ba og nobina perpetua sa Senyor Santo Niño sa Sugbo. Unya ang kanini ang ani ang messenger si Esteban Montisilio ang Vicar General. Ang imprimatur niini mao si Julio R. Cardinal Rosales ang arsobispo sa Cebu. O ni apirmado gini kay niya man ni imprimator. So dinhi sa mao nga gamay nga balasahon sa page
3 ako ning basahon ha para nga mahibaw-an nimo og siniante nimo Brother G-Boy. Mayunta to og nakuang gyud no nagsuggest man ko nimo wa na lang ka-reply nako nga si auntie nimo unta papaminahon karon. Dinhi sa sa Novena Perpetua sa Senyor Santo Niño sa Subo sa PIDS 3 ato ning basahon. Basig mo ingon pod si auntie nimo nga nanira o nang daot mi, wala nagpasabot ra mi ha. Total unsa may Malaysia ani sa inyong una-una nga inyo ra mapuning balasahon inyong inunta mga doktrina. Ang usa lang sa nabiliban ako Brother G-Boy sa imong pangutana unsaon nako pagpasabot si ante sir kay musupak man siya. So it means nga doon na nag-burden siya sa imong kasing-kasing ang imong nasabtan sa atong programa imo nang isulti ngadto sa uban. Og tingali imo siyang gisultian may tungod naglarawan mauning-un si auntie nimo nga dili ka magpatintal namo. Kay ang larawan wa ninyo ampui ug wa sad ninyo ilhana nga Dios. Ambot lang unsang hitabo ang mismo sa inyong doktrina wa man siya kay bao. Di akong basahon sa page 3. Ang hining ani niya magampo kita. Tanawa magampo. Ang iyang gisulti wa ampo wa pud ilha nga Dios. Pero dinhi sa inyong balasahon dili niha nang daot mi kundi nagpasabot ra mi. Nag-ingon dinhi O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari ug ang akong Dios. Disgrasya na. Nga naman, giilagid ni sa simbahan nga ang larawan Dios. Mao na nga dili gid mo makanigar bisag unsaon ninyong pangatarungan kay ang inyong mga balasahon, ang inyong doktrina nagtudlo gid na nga nag-ila mo sa larawan nga Dios. Ikaw ang akong hari ug akong Dios. Mong ingon magampo kita. Nya nagingon dinhi, nagasimba ako kanimo. Nagsimba, nag-ila nga Dios ang larawan. Dili magyud ninyo ma-deny ninia kay inyo magyud ning balasahon. Nagsimba, nagampo, unya nag-ila gyud nga Dios. Ikaw ang malig-on nga manlalaban, nagapalaban ako kanimo. Ikaw ang patron sa Sugbo, nagadangop ako kanimo. Ikaw nga nagbuhat sa daghang mga katingalahan pinaagi sa imong larawan nga milagroso dinhi niining kapupud-an. Hinumduman mo ako o sudo nga kining kabos nga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Mao ni ha. So ning lutaw na ang kamatuoran na Brother G-Boy nga bakak gyud na ang na gisulti ning kuani nga auntie nimo. Kay niya gila man yung Dios o gisimba pag ninyo ni mo deny pag mong wa. Dinhi sa page 30 Brother G-Boy 13. Ako basahon na nagingon din katapusang pagampo. Pagampo gyapon niya. O milagroso nga Santo Niño, nagaluhod kami atubangan sa imong santos nga larawan. Tanawa, nagluhod pa gyud. Nagsimba, nag-ila nga Dios. Og nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himoa nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Waday na nagampo. Nagampo na. Muna nga ingon ako nga mahitungod ani si auntie nimo nagpasabot lang gyud nga naa siya may dako nga kakulangon sa inyong pagtuo kay wa mo magguang gyud, wa mo di siya kay bao. Karon ni Brother G-Boy, ang gisulti sa Biblia nga giila giludhan gisimba, giila gid ninyo nga Dios. Unya ang Biblia pod nagpalig-on sa inyong balasahon nga mao gyud nay inyong mao gyud nay kalabasan nga para sa inyo ang larawan Dios pod. Unya kun atong basahon dinhi sa Isaias 45:20, mao ni ang gisulti dinhi Brother G-Boy sa Isaias 45:20. Akong basahon unsay gisulti dinhi matod pa dinhi
panagtigom kamo o panganhi pahaduol kamo sa tingob kamo nga man nagpakagawa sa mga nasod nasod wala ing kahibalo kadtong na nagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan ug na nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Ha? Dili gid makaluwas. Atong gibasa ganin yung simbaha sa inyong balasahon, nagampo mo, nagsimba, nagluhod sa tubangan, gimensyon gid ninyo nga ikaw usanto ninyo ang Dios. Tanawa ha? Unya gisultis Biblia nga ang na nagsimba og mga larawan o mga linilok matud pa nagsimba sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Busa, Brother G-Boy, ikaw bisag unsaon kag sulti ni auntie nimo di na kamada. Pero kanang imo giingon unsaon man ako pagsulti si auntie sir nga musupak man siya, wa tay mahimo ni ana. Pero ang ikaw na lang kay dili man ka makaluwas sa imong auntie, ang imong auntie di pud makaluwas sa imo. Maningkamot ka kay ang kaluwasan iya-iya og tagsa-tagsa. Ang ginikanan gani dili man makaluwas sa ilang anak, ni ang anak makaluwas sa ilang mga ginikanan. Dinhi sa atong programa daghan na kay nakaabot diri sa amo nga dunay mga nanag-text nga dili lang ang uban nanawag lang, ang nanawag gyud apan dili pahisgutan dinhi sa kahanginan. Kay inunta nagpakisayod lang sila. Ang ilang ugangan di gyud mosugot nga magpabautismo sila. Tanawa ha. Unya gisugod na kuno sila pagpanumboy kaysa pag-eskwela sa ilang duha ka anak, dako man gyud og natabang kay niadtong panahon na ang iyasad kunong bana na disgrasya unya dugay nga naka-recover. Unya murang nanumboy na ang iyang ugangan kay supat gyud magpabautismo. So personal gyud pud ta gawa sa nanawag og ganing text, personal sa gyud pud ta nga dunay gikaistorya nga mga mga tiguang na tag-as nag-edad nga niingon siya nga kasabot magyud unta midong. Gusto gyud unta aming magpabautismo pero mapugnan magud mi kay kami mga tiguang na basig maputlan unya mi sa suportar sa among anak kay supak gid siya kay kanini ang malahi na kuno hinuong tiguang nami unya og dili nami niya padad-an og kwarta asa man mi nga di na masagyud hinuon pud mi dawaton og trabaho kay mga tiguang naman mi. So naay mga ingon ana nga mga tao nga mupugong gyud apan hinumdumi nga ang tao dili makaluwas sa iyang isig katao, igo nang ang tao musulti, mo nang ikaw Brother G-Boy dili ka makaluwas sa imong auntie, ni ang imong auntie makaluwas nimo. Ang importante mao nga kung unsa man ang imong nasabtan dinhi sa atong programa, himua og sunda kana. Kay giingon sa Santiago 1:21, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaghop. Tanawa, dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Dios, Brother G-Boy, kung imong dawaton na arang makaluwas sa atong mga kalag. Mao bitaw nga ang pulong sa Dios gipanginsama sa usa ka hinigiban sumala sa Herbihuanon 4:12 nagingon ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulab. Ang pulong sa Dios gipanginsama sa espada nga duhay sulab, double blade. Nganuman ang pulong sa Dios kung imong supakon nagpasabot malaglag ka ug ang pulong sa Dios imong tumanon nagpasabot nga maluwas ka. Muna nga ang pulong sa Dios gipanginsama sa espada nga duhay sulab. Mamili ra ang tao, Brother G-Boy. Mamili ka kung asa man ang imong pilion, ang pagtuman sa pulong sa Dios o ang pagsupak. Kay ngani ang gisulti, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Unya, kung atong basahon ang 1:22 dinhi sa Santiago, nag-ingon nga hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingod ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon.
Dunay mga tao nga gusto lang yung maminaw, gustong mamati, pero wa sila'y huna-huna o wa sila'y plano sa pagsunod diha sa kabubuton sa Ginoo. Pero ang gisulti, dawatan ninyo ang sagagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Mabitaw na nga sa dinha nga nadungog og nabati nato ang pulong sa Dios. Gisulti sa Hebreanon 3:15 samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing ingon niadtong pagpangsupil nila bato kanako. Naagay mga tawo musupil. Pero ang gisulti, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Ayaw kalimot, Brother Jiboy, ubasta ng naminaw, nga sa unang mga panahon ang paghukom sa Ginoo sa kalibutan pinaagi sa lunop sa tubig. Ug walo ra ka tawo ang naluwas, si Noe lang. Ang iyang tulo ka anak, si Sim, si Cam, ug si Japet, ug ang asawa ning Noe, ug ang umagad ning Noe. Kay nangaminyo naman ang tulo niya ka anak nga lalaki. Walo ra ang naluwas. Huna-huna ako Lukas sa gidaghanon sa mga tao sa kalibutan nganong ingon ana ra. Nga unta ang gidugayon igo-igo na 120 ka tuig ang kadugayon sa pagsulti ug sa pagwali ning Noe sa mga tao ug sapat na gyud unta kay si Noe selected preacher man to. Ang Ginoo may nagpili niya. Si Noe puno sa kaalam, puno sa kahibalo. Pero ang mga tao samtang ilang nadunggan ang pulong sa pagwali ning Noe, sila na nagdumili, nagpagahi sa ilang mga kasing-kasing ug hangtod nga miabot ang lunop ang mga tao nangalaglag. Nangalaglag sila dili tungod kay wa sila makahibaw. Nangalaglag sila dili tungod kay wa sila makadungog. Nakahibaw sila, nakadungog sila kay nawalihan ug giwalihan man ning Noe. Mga kaigsunan, kung unsa unya ang inyong dangatan sa adlaw sa katapusan, dili tungod na kay wa mo makadungog, dili na tungod kay wa mo mahibalo. Nakadungog na mo, nakabati na mo, nahibalo na mo. Apan, ang problema kung unsaon nato ang pagsunod ni ini. Kay gisulti man sa Biblia, pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo, di nato pagahion atong kasing-kasing. Unya kamuron din hang mga naminaw unsay inyong estado karon. Nagpagahi ba mo sa inyong kasing-kasing? Timan nga dawaton nato kuno sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa atong mga kalag. Karon kay ipadawat mas Ginoo ang pulong sa Dios. Unya kaklaro og katin-aw may tungod niini mahin sa larawan. Inyo pagyong pangitaan og mga palos nga katarungan, palusot, dili na pwede. Kinahanglan nga ang imong pangatarungan adunay kamatuoran. Kay kung pangatarungan lang nga way kamatuoran, dili man na maisip nga kamatuoran. Pulos lang pangatarungan. Apan hinumdumi, Brother Jason, uban sa tanang naminaw karon nga ang panahon talitapos na, kung dili man ang tao maluwas, kung ang tao malaglag man sa adlaw sa katapusan, dili tungod kay wa mo makabati, dili tungod kay wa mo kadungog, dili tungod kay wa mo kahibalo, kay ang programa nga inyong gipamatian nagtug-an ug nagsulti sa kamatuoran. Apan tungod kay inyong gipagahi ang inyong mga kasing-kasing, natural maangkon gid unya ang kalaglagan. Pero ang gisulti, sumalas ng Juan 5:21, mga anak, likay ninyo ang mga Diyos-Diyos. Palikayan na. Pero unsaon na lang mo diha pagrason sa inyong mga pangulo, kay dayon ra bag ingon-ingon nga si Moises gipabuhat og kirubin nga larawan, nagbuhat og tumbaga nga bitin, og unya himuon dayon na nga scapegoat reason, himuon dayon na nga alibay nga gitugot sa Dios ang pagbuhat og larawan. Pero gisulti sa Biblia, dili na makaluwas. Munang giingon, sumala sa Roma 1:22-23, sa ilang pagkainadmanon nahimo silang mga buang, kay ang Dios ilang giilisan og mga larawan nga sama sa taong naay kamatayon. Brother Jiboy, unta dili ka mahimong buang niining mga panahona, kay imong nadungog og nabati ang pulong sa Dios. Tuguting nga ang pulong sa Dios imong sundon og tumanon, kay diha sa imong pagsunod sa pulong sa Dios mamaluwas ikaw, kay ang pulong sa Dios gisimbolo sa espada nga duhay sulam.
nga kun imong supakon ang pulong sa Dios, ang usa ka sulab nagpasabot sa imong kalaglagan. Apan kun imong tumanon ang pulong sa Dios, ang usa ka sulab nagpasabot sa imong kaluwasan. Busa mamili ka, kaluwasan, kalaglagan. Mamili ka sa mutuman ka o musupak. Brother Jiboy, dalaygon ka nga nakadungog o nakabati sa mensahe sa kamatuoran. Dinis bala ang kasulatan niining katapusan mga adlaw, dalaygon ang Dios usab nga naghatag og kahigayonan sa tanang mga nagapaminaw karon sa atong programa nga ilang nadunggan ug nabatian nila ang pulong sa Dios. Well, si Brother Libby Higala maghatag og dugang pagpasabot sa inyong mga huna-huna no nga nakasabot og nalinawan na. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So padayon ta mga higala ato ning tagdon una kining atong nakita sa screen. Okay, okay niya si Freddy Pelicano. Mayong gabi ninyong duha Brad Lib ug Brad John watching diri sa Balud, San Fernando, Cebu. Salamat sa paglab ug pagpray. Nya nipagid siya mensahe og ni simba sila karon ang akong asawa si Chris Pelicano ug ang akong anak si Mary Rose Pelicano diha sa Camansilis Church ug uban nila karon akong duha ka apo si Friends of Tenens Pelicano. Ini nga kamansilis din ini sa ilahan ni Sister Belen. Okay, maayong gabi tanan taga kamansilis ron di ay. Yan yasad si Sister Lynn of Korea. Happy Sabbath. Salamat sa paglab ug pagpray. Niya pod si Loida Agdelapis Tumakas. Good evening Kuya John, Kuya Libby, kag sa tanan. Happy Sabbath. God bless. So good evening Brother Rowell Tumakas sa 101.5 FM sa Dumangas, Iloilo. Happy Sabbath sa inyong duha, Brad Lib ug Brad John, nagsunod sa programa Jesus is Our Hope. Okay, niapod si Mike Lucina. Maayong gabi mga Brad, watching from Mount Zion Church, San Francisco, Camotes. May gabi sa taga Mount Zion. Kumusta nil Brad Pinyo Isrira diha? Na niya ni Sir Bibi diha kamuntan na dia si Ma'am Desiree no niya si Morning Girl maayong gabi sa inyong tanan dia. Kumusta ni Kuya Guillermo Sampan? Niya ingon dinhi nga great lang nako ako ang lolo Atilano Estrera nga perming nagasunod sa inyuhang programa. Daghang salamat mga Brad. God bless and happy Sabbath. So, God bless also Brother Mike. Niapod si Giovanni Inganio Bayo. Good evening and happy Sabbath. So, happy Sabbath also Giovanni. Okay, ato ning lilion sad ang pikas nga screen alang sa mga nahidugang nag-like o nag-love sa ato nga program. Okay, atong nakita dinhi si Franz Jen. Niya po si Sister Elena Pacifico sa Bantayan Island ni. Niya po si Freddy Pelicano. Niya po Brother Glover Sayod. So good evening Brother Glover. Niya Sister Galay po des Mabulino. Ang atusad nila ni Brother Eric diha o ba ni sayang pinalangga. O niya, tanan diha ato mga kaigsunan, nga tusan na ni Chari de la Cruz Nugas, taga Mabulig yung tanan. Welcome sa atong programa, at mga maglasang pamili. O niya asad si Elizabeth Mejia, ato ning sister, nga tawani sa Inupakan, Leyte. Good evening po ni Kuya Ador diha. Niya po si Ricard B. Lingamin. Niya po si Mary Grace Mungkada Mainit. Niya ato ning tanaw ning uban niya pod si Brother Alvin Risoor. May gibo ni bro. Niya pod si Oliver Kengijen. Arita sa Pikas ato ning tanaw na
niya si okay, Ja Aligado Nulia. Niya ato ning tanaw ng uban. Niya pod si okay, niya pod si Ma'am Roda Likigan. Ma'am, may gabi diha, ma'am. Salamat sa pagbiyo, ma'am. Anya ato po nakita si Ma'am Gay Charis Lopez. Anya Ariel Kababan, Emelda Buratso. Okay, niya po si John Michael Cinco to ani saliti karon. Nag-crusade ni si Brother John Michael. Okay, salamat no. So moadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giyon sa to paghanay niya Brother John. Ang iyahang kuan Brother Libby, mao ni sir, maayong udto. Katoliko ko, sir, since birth. Dugay ra ko namati sa inyo. Matud pa sa akong auntie, di kuno ko magpatintal sa inyo. Kana kunong mga larawan, wala namo na ampui, dili na giila namo nga Dios. Unsaon nako si auntie pagpasabot, sir, kay musupak man siya. Salamat si G-Boy ni sir. Okay, salamat Brother J-Boy, no? Ani ato sa tagdo ni sa kumpika cellphone. Nas Brother Rupino Moreno, yang may happy Sabbath, kapaglaom, God bless. Ni Ana po si Elizabeth Mejia, Ronilo Itang, Elpidia Coro, mga nag-like ni. Ani, okay. At ito galas sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Libog siya kung saon niya pagpasabot kay sopak mangyod, no? Ang iyang anti to ba John? Ante, yes. Sopak mangyod lagi kay ang pagtuos siyang anti nga wa nila ampui ang mga larawan. Wa po nila ilang Diyos. Wa po nila ilang Dios. In short, nga giingnan siya nga ayaw mo di ka magpatintal, ana, meaning ikaw gako. So nagtuos siya nga ang mga pulong sa Ginoo nga atong gibasa din nagtintal kaniya. Okay nang tintal paingon sa kaluwasan. Okay. Salamat sa pangutana. Ang Biblia higala kung ato yung tan-awon ang Biblia, wa gyud ning pabor ni adtong mga tao nga nagsimba sa mga larawan. Aniya, wa to nila ilhang Dios, pero gibawal man na ang pagyukbo, pagluhod. Gibawal na ang pagluhod. Gani kun imong tan-aw dinhi ang record dinhi sa nakasulat sa Buhat Capitulo 10. Ni amang gani dinhi atong makita nga si San Pedro gisimba. Wato siguro mga tao nagtuon Dios pero kay balaan man tanaw nila pero gisimba si Pedro. Ato ra kuning basahon sa 25 ug 26 Buhat 10 25 ug 26. Sa pag-abot ni Pedro gisugat siya ni Cornelio og miluhod sa pagsimba kaniya. Niluhod si Cornelio higala. Pagsudyod ni Pedro sa balay ni Cornelio, si Cornelio miluhod. O niya, misimba kaniya. O niya, unsa respond ni Pedro? Apan gipatindog siya ni Pedro o giingnan, ayaw ka na buhata, tao lamang ako. Gibadlong ni San Pedro, ayaw ka nagbuhata, tao lamang ako, bisag wa na nimo ilhang nga Dios, pero kung gisimba nimo na, imo nang giludhan, supak gina sa kabubuton sa Ginoo ang pagyukbo o pagsimba ana. Kay ang pagsimba, adto man to na ihatag sa Dios kay sa pinadiyag 14:6-7. Simbaha ang Dios nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa tubig. Bisag wa nato ilhan nga Dios pero aslo nga misimba ta higala nahasupak gina sa kabubuton sa Ginoo. Atong gibasa ganiya si San Pedro, wa man to mag-ila si Cornelio nga Dios. Ang pag-ila niya kang Pedro, santos, balaan. Aniya kay doon na may
pag-ising-ising ang mga Hudiyo ngadto sa mga di-Hudiyo sa kahinangop ni Cornelio nga hingdayon ang usa ka Hudiyo sa panimalay sa di-Hudiyo. Wa siya kapugong siyang gibati. Miluhod siyang misimba pero gipatindog siyang Pedro. Ayaw kong simbaha kay tao lamang ako. Karon, bisan pamanggani ang manulunda sa Ginoo, dili pwedeng simbahon. Sa Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 8 o versikulo 9 mga higala. Tanaw na to kung unsay nahitabo. Gayon ang 8, ako si Juan mao ang nakakita og nakadungog og nakakita nining mga butanga. Og sa pagkadungog og pagkakita niini mihapa ako sa pagsimba sa tiilan sa manulunda nga mao ang nagpakita kanako niini. Apan siya mingon kanako, ayaw pagbuhata kana. Ako mo'y usa lamang kamasig kaulipon oban kanimo og sa imong Dios og sa makaigsuonan nga mga propeta og sa mga na nagbantay sa mga pulong niining basahona maoy simbaha ang Dios. So ang manulunda gisimba ni San Juan, lagi kay nagsidlak ang manulunda tungod sa himaya. Gisimba niya pero gibadlong si San Juan. Pareha sa tahuan, alagad kas Dios, alagad pug ko. Maoy simbaha ang Dios. Di pwedeng simbahon. So, muna diha, problema gyapon na bawal man na higala ang pagsimba. Bisag wa na ninyo or wa nato na ilha nga Dios. Aslong kay misimba ka sa dili Dios, nahasupak ka na sa sugo sa Ginoo mga kahigalaan. Supak ka na sa sugo sa Ginoo. Kami nag-ila mabaya mi nila San Pedro, nila San Pablo, santos ug balaan. Pero wa mi magsimba ana. Manulunda nag-ilami nga kanang mga manulunda nga wa nahulog. Mga balaan na sila. Nganong balaan sila? Kay nagbantay sila sa mga sugo sa Dios, nagsunod. Kay sa Pinadayag 14:12 ang giagda mga higala, ingon diya kanian ini ang agda alang sa pagkamaynantuson sa mga balaan. Mga santos na sila. Sila na nagbantay sa mga sugo sa Dios o sa tinuhan ni Sos. Miila mi ana nila. Pero wa mi mosimba. Nga naman, kay wala man na itugot nga atong simbahon mahigala. Pero nagtuo mi sa ilang mga pulong. Mamaganin hinungdan nga sa atong programa dinhi. Atong ginabasig yun sa mga sinulat sa mga anaas Bible, mga santos ng mga tao, mga propita ng mga tao. Kay kana sila gigamit lang ng instrumentos Ginoo aron mapadayag ang pulong sa Ginoo ngadto nila. So muna nga dinhi sa ato nga program, nagtuo ta ni anang mga tawhana. Pero wa mi musimba nga naman kay ang pagsimba ana nahasupak kana sa kabubuton sa atong Ginoo. Niya kung tanawon ra godo, tanaw na to dinhi sa Philippine history mga higala. Dinhi sa Philippine history, niyamay akong Xerox dinhi nga okay, ako ni tanawon. I-copyright kini adtong 1994 by Sonia M. Saide. Aniya first year of publication 1994. Mao ni atong mabasa mga higala niini nga Philippine history sa page 78. Ingon niya itong mabasa, Catholics consider themselves as Christians who believe in Jesus Christ as Lord and Savior. But they add and subtract some beliefs in the Bible. Klaro din niyo sa Philippine history. Ang Catholics daw nag-consider silang kaugalingon nga Kristiyanos. Kinsa nagtuo kang Hesukristo nga Ginoo manluluwas. Apan ilang gidugangan
o gitaktakan, giibanan ang mga pagtuo diha sa Biblia, pagtunas Biblia. Tiyan mo na, mga beliefs diha sa Bible, na uban ilang ginagdugang sila, ang uban ilang gitangtangan. O niingon pag sila din nga, Catholics believe the Pope and Vatican, and so Rome can change what the Bible says. Tiyan mo na, makahimo day ang Roma pag ilis kung unsay gisulti diya sa Biblia. For example, the Pope has allowed Catholics to make religious images that look like Jesus, his mother Mary, and other biblical characters like Peter, Paul, Mary Magdalene, etc. The Pope and the Catholic priest allow Catholics to kneel. The Pope and the Catholic priest allow Catholics to kneel down, pray before these religious images, and parade them in processions. Another characteristic of Catholics is that they pray to Mary, the mother of Jesus, and they use the rosary prayer beads, the prayer novenas, repetitious prayer, and holy water when they cross themselves. They make the sign of the cross when they pray, and they go to priest for confession and communion. So nini ato makita higala muni ilang gipangdugang, ang uban gipangtangtang, gipangilisdan ang mga gitudlo diha sa Biblia. Nya asa man kay isakto ana? Kanang nagdugang o nagtangtang or kanang nagtudlo sa pagtuman sa naa diha. Dinhi sa ato nga programa ang mga pangutana, ang mga tubag ato yung ibase sa Biblia. Nga naman kay muni libro sa mga libro higala. Dinhi sukdon ang mga pagtulunan nga gitudlo sa nagkalaing mga libro kung ning haom ba. Kay libro ni nga dunay otoridad, kay pulong nis Ginoo. So dapat nga ang pagtulunan magsukad sa Biblia. Pero pang-ibana na ganina, ang gitudlo sa Biblia, o niya, pangdugangan, munay dakong question mark mahigala. Okay, wa na magitay time dahil higala, atong nakita din si Jansky Ilustrisimo. Good evening, happy Sabbath ninyo. John Galibi, ingon sa akong amigo Bro Isaw, akong ipangumusta ang akong Tia Amelita Saspa, Biaktos Church, nga always Jod nagasunod sa atong programa. God bless kaninyo. Niya po Giovanni Inganyo Bayo. Okay, wa na magitay time. Sa di pahingpit na puso na itong tulamanon, niya ang atong team. Mga higala, mag-ampo kita, dalang panan ug makagagahom nga Dios na aka sa tronos kita saan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Hinaot nga mga